Nahimong sadya og mabulokon ang pagsugad sa bagong tuig sa Cagayan de Oro City. Apan una pa man ang pagsugat sa bagong tuig, usa ka lalaki ang patay human gipusil. Ani ang report. Iyahay og musina ang mga sakyanan, ang mga motor, hilabihan kasaba nga gitumagan pa sa mga nagpabuto. Ingon ana gisugat sa mga Cagayanon sa Cagayan de Oro City ang bagong tuig. Sa Marcos Bridge nga pinakadakong tulay sa syudad, kita ang mga patsadang pabuto gikan sa nagkalain-laing lugar sa syudad. Gani pipila ka mga motorista ang mihunong aron mulantaw sa patsadang atraksyon. Nalingaw gid pod, especially kauban na akong bugoy. Kasi mga pag-ampo nimo karong bagong tuig. Ano yun, at least safe, and at least successful na yun. Apan, ang malipayong pagsugat sa bagong tuig, gikasubo sa uban, sama na lang ni Roberto Batangan, nga residente sa barangay Makabalan. Human nga aksidenteng nabuthan og kwitis ang iyang kamot. Hinoon, gilayon siyang gitambalan sa Northern Mindanao Medical Center. Apan bag-o pa man natapos ng 2023, pasado las 9 sa gabi ato sa bispira sa bagong tuig, patay ang usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City, human gipusil. Ang biktima giilang si Alvin Rauring, 35 anyos, o residente sa barangay Kamamanan, usa ka tindero og gulay sa Kugo Night Market. Matod sa mga saksi, nagbaligya og gulay ang biktima siyang istante, diyang kalit kini giduol sa suspect dayon pusil punting sa ulo niini. Daling misibat ang suspect human ang krimen. Matod sa otoridad, posibleng personal nga bangi ang motibo sa krimen. Apan pagbutog yun sa atong kuhan kaning shooting incident, so nakandak kita og hot pursuit operation sa pagsikop sa suspect. Duha ka bala sa caliber 45 ang na-recover gikan sa crime scene ug ipailawom kini sa ballistic examination. Hinoon, sigon sa otoridad, makonsidera gyapon kini nga malinawon ug malampuson ang pagsugat sa bagong tuig sa Cagayan de Oro. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao